Nay, okay rin mo, tagaan ka na, bayaran ako 2,000. Yo, pag binuang dia oy. Dili ni binuang nay. Ay, yun ko sinsilyo bitaw tinuurang. Dili na ni angay sinsilyo anay, kaya ako nang ihatag nimong pahalipay. Ayaw na nako nanay. Unsa man nimo? Di ka abot ng sinsilyo. Dili lagi, imuha na lagi ni. Dawat ka. Sige na kay. Bitaw di Lagi oy. tinuod lagi na imuha na 2,000 pahalipay na ko nimo kay hapit ng Pasko. Unsa na isda? Isaw oy. Aw gisaw. Pila pod? 40 po to. Palit ko nay. Ato na 40 putos. Dari na kay basa man kay nay. Dagan pa? Tulo na lang ni kakuan. Tulo na lang. Pilang putos ane? Sa 40. 120 ng tulo. Dan na lang na. 100 na lang ni nay, tulo nay. Gansin mo to. 20 ra may kuan. 20 ra? Tagtunga bigi nag kilo. Tungang kilo ni 40. Unsaon po nimong halin ane nay? Unsa pa gamitan mo sa halin ane? Irimit sa tag-iya inangkat na. Aw inangkat ra nimo ni? Bali pilay patong nimo ane? 20. 20? Uy, 20 kada kilo. inyo anay. Tapos Pila ra pa ginansya nimo aneng pagkasuruya karon? may lang mulimpyo og 150. Uy, gamay ra man. Dili din nimo ang kagalingon, dili ninyo ang pangisda. Nangkat-angkat ra. Balik kasuroy ra ka. Pangiwa ko na kay palito na nako nin tulo. Okay, 120 lagi ang tulo. 40, 80, 120, wa gyapon ko kangyo, bisag 10 lang. Mga 110. Pwede ra? Tulo man ni ka buok, di naman ka magsuroy-suroy. Okay ra? Tulo ka buok. 110. Salamat na ya kay nakahangyo ko. Unsa nindot nga luto ani nay? Una nimo, dayon butangan nimo dali sa tono. Nagyod prito. 110 ra na ya? Okay ra nay 110? Basig nalugi na ka. Gigit. Nalugi na ka? Nay, okay ra nimo tagaan ka na, bayaran ako 2,000. Ha? Ko po ng kwarta mo. Sinsilyo na. Tagaan ka na kung palipay na kay hapit naman Pasko. Okay ra? Yahay ra. Ya. Yung 2,000 lang yun. Yo, pag binuang dia oy. Dili ni binuang nay. Ako nangit. Wala yun ko sinsilyo bitaw tinuurang. Dili na ni angay sinsilyo anay kay ako nang ihatag nimong pahalipay. Kabot kita. Sige na, dawatan ni nay, dawat. Dili lagi. Ako gisulay na kada ko hangyo. Dalon lang po na ako ng isda kay walay sudan sa balay. Dayon. Tagaan ka na ko pamaskuhan, pinaskuhan. Hapit namang Pasko. Pagjuk-juk dia ba. Dili lagi joke. Nya okay ra ni makatabang ra nay. Yahay jud unta. O dawata. Ayaw na pangitag sinsilyo kay 2,000 man ni. Unsa am na pag sinsilyo nimo? Yo, ay magabaan ka na. Dili lagi magabaan. Ayaw na nako nanay. Unsa man nimo? Di ka abot ng sinsilyo. Dili lagi, imuha na lagi ni. Dawat ka. Sige na kay. Bitaw di Lagi oy. tinuod lagi na imuha na 2,000 pahalipay na ko nimo kay hapit ng Pasko. Salamat kay gipahangyo ko nimo. Imuha lagi na pahalipay na ko. Sure, bitaw. Salamat sa Ginoo ha. Salamat sa Ginoo. Kaya ako tinuod. Unsa tuod pangalan mo nay? Ha? Unsa tuod pangalan nimo? Sudura. Nya makatabang ra na nay. Salamat kayo. Tinuod mo dyan. Mag-share lang ko sa blessing na ba? Nay mga grasya na abot sa ko ha. Pang-share na kong uban ha. Nya nay mo hinihini ako ha magamuli na kay bukater. Napo kayo pito dato kong suki. Sige nay kay aron dili na ka malangay makauli na kay sayo. Lagi. Kaning isda ako lang nindalon ha kay walay sudan sa balay. Oh. Salamat ka nay ha. Sige nay amping nay ha. Oh. Salamat ta sa Ginoo kay nagkita ta ha. Muli na kay bukater. Bigyan ako juk-juk ra sa nimo eh. Ay dili joke kanang pahalipay ra lagi abi nimo joke ra. Makatabang ra na, gamay ra na nay ay. Katabang bigyan na ako kay ano. Panginabuhi gan ako ni. Oo. Salamat na ya, amping. Napo kayo palit bugas ari. Palit mo nagbugas. Magapalit ka nag-isa kapsak nay. Oh. Para tingob ba? Tingob. Utang man ako dato god. Mangutang og? Oh, bugas kay Aha ka mangutang. dato ilang ginaloyo tambulig. Sa Tambulig. Oh. Dili na ka mangutang, makapalit na ka. Utang kay para di ko magproblema di bayad. Ananay. Pasalamat na si Ginoo na yan kay nagkita ta karon.